Insidente sa road rage sa Mandaue City, duha ka mga driver nga nagkabingkil ang nagkasinumbagay. Walay aksidente nga nahitabo ni atong higayuna ug wa usab hinuoy na unsa. Ini ang report ni Nico Sereno. Nagkainitay ug nagkasinumbagay kini duha ka mga driver sa Highway Seno sa Mandaue City. Nasaksihan sa ubang mga motorista ang sinukli ay kinumo tali sa driver sa taxi ug sa usa ka L300 van. Taod-taod may miabot nga traffic enforcer. Apan mikalma ra sab hinuon ang duha. Mibalik ra sab sa ilang tagsa-tagsa ka mga sakyanan pagkahuman. Matud sa labaw sa team, wala hinoy aksidente nga nahitabo ni adto ug wala rasay na unsa. Nagkainitay lang gyud ang mga driver nga misangpot sa ilang engkwentro. Murag nagkagit-gitan lang ito sila, naginilugay din ito sila space tingali din pagkahuman nanganaog. Then according sa account sa ato ang personnel sa ground, wala mo ito magdugay kay paghuman nila kanang sumbagay. Nanglakaw ra sa tusad sila ilaha. Murag nagpahungaw ra ito sila silang gibati. Tambag sa taga-team di gyud magpadala sa init sa ulo sa kada magmaneho. Nico Sereno, Balitang Bisdak.